Sa dakbayan sa Talisay, imonitor karon sa Talisay City Police Station ang pagtukod pagbalik sa mga panimay di sa may Sitio Galaxy, Barangay Tangke sa Mong Dakbayan. Si Chona Carion sa report. Bisan pa man nga kontrolado na sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion ang Barangay Tangke, apan padayon gihapon ang Talisay City Police sa pagpatrolya sa dapit ug mopahigayon og anti-drug operations nunot gihapon sa ilang nadawat nga taho nga aduna gihapoy magtago-tago pagpamaligya sa giniling drogas. Pero may mga reports pa din na may mga patago din ng mga drug din na sabi ng mga tao part sa nasunog. So siguro na-clear yung area doon dahil sa sunog. Mas mamomonitor natin yung pagtayo ng mga bahay. Hinuon matod ni Konag, human nila tutuki ang kalihukan sa barangay sagad sa mga drug players misibat na. Gani dunay mga dugang drug personalities nga nadakpan sa mga kasilingan ng dakbayan ug lungsod. May mga nahuli kami sa ibang areas na Tangke pa rin yung source. Lakip sa pagpahigayon og pagpatrolya, mupahigayon usab sila og checkpoint. Sukad nga gipatuman ang Comelec gunman, tulo na ang ilang nasakmit nga armas ni fuego. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.